to type of Sabbath ang ikapito ani ang gikan ni Adan. Ginganlan kaniyo Sabado. Ana. Kaning ikapito na ipapahulay nga ang ikapito ani adlaw nahitabo ni sa unang adlaw sa semana ani kalendar nila. Mao nga kaning ni ang pituha dili man ni pito nga semana. Pito man ni nga adlaw nga pista sa tinapay o Padura. Mao ni kalendar sa Ginoo nga wala nagama. Gikan sa pagkabanhaw ni Kristo wala ni nagama. Dito na niya sa kasing-kasing niya. Karon lang ni nagama, kung walay na nagagama ako na. Kay, ang ikapitong adlaw ani, mo man ang ipapahulay sa mga Kristiyanos na binanhaw. Kaning adlaw, unang ipapahulay sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan, nga niini, ipahulay siya human wata siya nan. O nahimo na yun yung tradisyon sa mga Hudyo ay nipaulan man ang mana dito sa sin o nipaulan man ang Diyos o mana dito sa sin na dihatagan ang mga tao o unong kaadlaw nga mamuni sa ikapito mo pahulay man ang nahimong tradisyon sa mga Hudyo. Wa man sila kahibalo nga kanina yung adlaw gibiyaan sa Ginoo ay kasing-kasing, kahuna-huna raan. Waman may mong Ginoo nga, oy, sa mga saserdote, pagbantay mo kay, kundangan ako ni pahulay. Huna-huna ra, ang kundang. Dito sa huna-huna na sa Diyos, nga nanumpa siya, nga dili na sila makasunod sa iyang kapahulayan. Diyan ang ipasa sa to. Salmo 95, 10. Isa kaning mga katawhan nagpabuol anabo sulod sa kapatan katuig dito sa kamingawan sa Sinai ang ipasabot sa to pa ina na sa tungod ni ako nanumpa kadili sila makasulod sa akong kapahulayan buot ipasabot kadungog ng Ginoo dito pa sa Sinai wa pa sila kauli sa iyo tagsaan dito pa lang atong panahon nagdasaan ng Diyos nga iyang biyaan apil ang mga tao. Walay na hibalo kay huna-huna ra. Una ingon ang Ginoo, ang ako huna-huna dili ko matungkad. Walay makatungkad kay huna-huna bigit sa mga makatungkad sa huna-huna niya. Wala ka bantay ang mga Hudyo nga ang Diyos ni ay ubiyaani. Nan kay patasan naman nila. O nasinatig naman sa mga Hudyo nga tanang gagamaan ni Diyos. Mao nga gipadayon sa mga Israelitas ang pagsunod ani hangtod sa panahon ni Kristo. Pagwa ni Kristo atol dayon sa pista sa tinapay nga walay libadura nga sa ikapito ani dito siya nabanhaw nga unang adlaw diri. O mao kaning adlaw ang ipapahulay sa mga Kristiyano. Nga wala nagama nga kalendar. Nagama ang kalendar ang mga Hudyo. Ang mga apostoles nagama pa nga ang ikapito katong pagkabanhaw ni Kristo. Wala. Wala nakagama. Ako lang ang nakagama. Tungod kaning buhata karon. Kaya nga kung misyon din sa kalibutan, pagbanhaw naman. Ang akong dakong tahas karon, pagbanhaw gikan sa mga o pagbanhaw sa mga anak sa Dios. Kadtong gipakatao dito ni Abraham. Ang tanang mga anak sa Dios nga gipakatao ni Abraham na akong gipangita karon. Kung akong gipangita pinaagi aning sangyaw. Mao nga kadtong mga anak ni Abraham nga mukuha karon mao man to ang budala sa gingharian ni Kristo. Mao man to katawhan ni Kristo nga ang ilang ipapahulay mao ang
ikapito ka adlaw bagong kalendar na. Mga ano is Ginoo, ako ay nakagama aning kalendar sa Dios. Mawalay lain na sayo ang Dios na una-una na niyan. Dito niya sunahuna niya. Kay si Kristo Jesus rin na hibaluan eh. Walay lain. Ang mga apostoles wala yun. Bisa mo nagmuka kada po, wala silang ibalo. Na there is a changes of some. Huwag kalibutan ang mga apostoles na. Hangtod nga nikayap si Kristo nga mibalik siya sa pagka-espiritu na tubig, walay usang nga gihatagan, bisan si Constantino wala nang gama. Ay gihulag pa man ang panahon nga iya sa kang Abraham nga papel. Muna nga kaduyog pag kita nako nga si Abraham ng panahon nako igua na ini. Ingon ang Ginoo. Eman inayon ninyo. Unsay gipamutanas Ginoo? Unsang adlaw na panhaw si Kristo. Unsang adlaw ang pagkabanhaw ni Kristo. Nitubag na ko, Ingo Domingo. Orit man, ikapila sa semana ang ikatulong adlaw ni Kristo. Ingon ko, ikapito. Orit man. Pero, kanang ikapito ha, dili ang ikapito sa kalendar ni Gregorio, dili ang ikapito sa mga Hudyo sa unang panahon, o dili ang ikapito ka adlaw sa pista sa tinapay nga walay iba't-ibang. Busa, kung imong basahon ang kasulatan, ingon man, sa unang adlaw, kaning pistahan na pito, sa unang adlaw, dunay balaan pa nagkatigong, ingon man sa kapito, dunay balaan pa nagkatigong, kung diini, walay bisan unsa nga pagabuhaton diha kaninyo, gawas kanang pagkakanon sa tansa-tansa. Meaning, ipapahulay kanina pag-una sa Diyos na ipapahulay. Kung walay bisan insa na sa iyo. Diba? Kung masuko ito, mag-dinautan mo, patay mo. Patay. 100%. Wala mo aning kalibutan. Matinala mo nga, daot mo, daot patay. Eh ka ng daotan, patyong yun. Patyong yun ang daotan. Manang di kong pasalin ninyo nga, luhas na mo. Kaya ang ipangita karon kana man kasudlan sa Espiritu Santo. Kung manay ipangita, niya o pili mo ana entrante, kay dili mo intra. Kay ang labaw nga dagan sa una-una katug yung material, patay. Anong pahibaluon mo kay aron di mo ba makabason na mo? Di mo magpahaba na nganong mamatay. Eh kanang kamatayon, iya ra gina sa mga dautan, inani mo gudang purtulaw, tanawan ninyo. Kapila na ko gibalik na kitang mga tao sa wala patagamtang og tao, gasugod ta sa espiritu nga na. Mao nay sinugdan na to. Gikan ta sa espiritu sa Dios. Kung pananglit kaning ni Ama o kanay espiritu sa Dios ginana. Kining mga espiritu, kitang mga espiritu nga nahimo ng tao karon sa wala pa tanahim mo mga tao, gikan ta ning espiritu ha. Ana. Munang ang sambingay mga sinapsap ni sila. Gikan aning batuha kamao kana Kristo gingandang Kristo kaning tubigan. Gingandang Kristo. Unya kita gikan ta ani, ana, gikan ta diha ana, daghan nga ikat tanan. Dili maisip ang gidaghanon. Gikan ani. Karon aning espiritu ha matarong man ni. Kay mao man ni ang Dios, gagama pud ang Dios o espiritu mga dautan. Napatyunon niya anang espiritu ha. Pag abot sa ikaulong kaadlaw, gibuhat niya ang tao, aron nga kaning ang espiritu ikasulod.
dinhi sa yuta, ikasulod niya sa lawas sa tao. Mao nga pag human ana ang tao nga iyang gihimo, ginganlan dayon og si Adam. Adam sa English. O iyang asawa ginganlan og si Eva. Dinhi dayon nila gibahin kanang espiritong mataro og dautan. Ang dautan nga espiritu gipadala dito sa kaliwatan ni Cain, samtang ang mataro nga espiritu gipadala sa kaliwatan ni Seth nga huli ni Abel. Ana nga gipatay ni Cain. Una siya, tunay ninyo, tunay ninyo. Kung di mo interesado magtunan ako, alam mo, abot ng panahon na tunay mga interesado ayon ng una nga, inikuli na sa inyo, tuhak-tuhak ko na mo sa inyo mga igsuon, mga parinti, mga ginikanan, hindi mo ka dipinsa sa inyong baruganan. Nga naman, may sunod yung ito. Wa man mo Espiritu Santo dito nga nagdala sa kaalam sa Ginoo. Dili mo kamao. Dili mo kapatang. Kuya, i-intro na ko. Tamayon mo kapil. Pag tamay ana ang gitamay mao ang Espiritu Santo na tamay tungod ninyo. Mao nga ang pagbasol ang nabunda ninyo. Kani hinungdan nga wala ko magkulang sa pagtudlo ninyo para dili ko masumbalikan sa inyong espiritu. Sa kanang espiritu ini kamatay sa lawas. Nga dili minsahian maghilak man diha maghilak magdamoy mo na. Magdamoy mo man ang espiritu diha. Kadaghan mo kung kanungo. Nga magdamoy mo na tingog ra diha magdamoy mo. Tungod kay namatay ang iyang lawas ito nga walay mensahe sa kamatuoran. Munang ang espiritu magdamoy-moy. Munang gihimo na ko, aron dili ko makatumbag. Huwag may tumbago ninyo. Sabay neta mo, ang kaliwat, ang espiritu nga dautan, ay duha man ni kabahin, dautan o matarong. Mabasa ba ni sa Bible? Asa mabasa nga nung na dautan espiritu? Unang Samuel 16:14. Anong dito mo kayo nga putol mo ng tuwana? Gusto mo pagpuputol nga naman hindi sulat niya. Nga sa diha nga nilus kuman si Saul sa suko sa Ginoo. Kaning mo lus kuman masuko man Ginoo na ang katumbas ana. Kuan. Dako mo kayong salahan ng mulus kuman mo. Anong mulus kuman ta? Bibiyon na. Pag-alsa mo na bakot sa Diyos. Munang si Saul, wagin na pa sa ilo. Kung tungod niya na, ay duharaman lagi ng espiritu, matarong daw pa, ni pahawa ni Saul ang matarong na espiritu, kunya gipulihan og dautan nga espiritu asagikan sa Diyos. Pero wag man isang yaw. Asa may mga parehan ni Day? Kaning mga pastor karon asa na? Ano na isang yaw nga naman na diha? Kay sikreto ra ninyo nga una sa Ginoo. Sikreto ra. Mao nga dautan man itong espiritu ha, pangitaw na to. Kung asa to gipadala sa sinugdan, kung ama ni Cain. Mao gani nga wala ba niya si Cain sa Ginoo. Kunya kay niingon man si Cain. Ginoo, ang makakita nako, mupatay ko nako. Gibutangan sa Ginoo ako ay ang mga tao so na ignorante ako. Gitruy nga nung dako ng sumay aron mahadlok sila ni Cain tungod itong tato. Unay hinungdan anang tato. O kamo, di mo mahadlok sa makakita mong tato.
Nga naligog tato ng tao. Kasi katong mo, katong tato ni kayo raramuta. Tanang na ni kain gitatuan. Naglakaw si kain sa dalan, tato tanahon. Hasan yung kita yan ni tato na tanan. Yun ang naitong kayo si kain. Tungod sa tato. Maninungdan na. Ako mga anak ko, simba ganun na, kamu pa, di mo manimba? Patay mo. Mga anak na ko, manimba ganun. Mga anak na ko, tungod kay wala espesyal. Padala ni espesyal, abi kay anak, asawa, espesyal ka, dinoy. Kay ang justice, equal din na. Anak manin mo na, igsuon manin mo na. Kung may native na dito sa Ginoo, pat yun binasolusyon. Una nga, inana na mo na tinuoran. Yung karon, asa gipadala tong espiritu ha? Mikael. Ano man, tuman ni Kain ang espiritu nga dili mo tungo sa Dios. Tuman man gipadala. Mo gani nga sa question and answer mo tani di mo katuba. Mangutana ko mga bisyak. Ngano nga ang pagluwas sa Ginoo ipaagi man o sa pagtuo. Magsugod tas mga bisyak. Ngano? Ngano ipaagi pagtuo? Ngano nga isang-usap na tubasa ning Bible? Madugang sa iyo sa Ginoo ana kay may ang tanang mutuo maluwas. Ngano man natin? Ha? Mga bisyak. Bisyak. Bitso. Aron kuno dili mamatay. 40%. Nga naman nga ang kaluwasan ipaagi man sa Ginoo pagtuo. Kardinal. Aron di magsalik. 20%. Mga babae. Sister Maria. Very good, happy. Gamay kulang. 80%. Kanina, ibalo man eh. Di mo pwede kay bias ni. Ngano nga ang kaluwasan ipaagi pagtuo ay kanang espiritu nga datutan dili na mutuo mo na ilhanan. Kanang espiritu, di ba, duhang kapanon. Dautan o magkaroon. Kanang dautan dili na magtutuo, kanang si Saul. Ito ba? Wala siya mutuo kay lustuman yan eh. Unya, si Kain. Ningon si Kain sa Diyos. Ningon ang Diyos ni Kain. Kain, ganong nalaot mo na yung dakway. Kung magbuhat kag maayo, dili pa dahil man ka. Karon, kung di ka magbuhat sa maayo, ang sala nagahayan sa gangan. Kung kanimo, mamawa ang tinguha pa dito makapurmin. Kung sa'yo, una-una di Kain na iyang butan. At yun, si Abi. Diha sa pag-ingon sa Diyos na kung magbuhat at maayo, dahigon ka. Ito wala. Mao kanay ilhanan nga kanang espiritong dautan dili mo tuo. Dito ni Ada. Sa adlaw nga mutaon ka, sa pagkataon kamo sa tanang bunga sa kahoy nga naa sa tanan. Apan kanang bunga sa kahoy nga nag-ila sa iksadautan dili ka mukaon nga sa adlaw nga mutaon ka mamatay ka diyan. Nito wala. Wala. Ay di kaon man nga di man ipakaon. Mao nga kanang daw ang espiritu dili na magtuo. Busa ang kaluwasan gipangita
pinaagis pagtuo ay kanang mga espiritu nga tao makita tungod sa pagtuo. Dito kanila. Pero timan dili ko tanang pagtuo makaluwas. Ay doon na may pagtuo po nga baka ang natuuhan. Sama hindi pangusda ninyo nga ang kaluwasan sa Sabado o yan ibiyaan mas Ginoo asa may kaluwasan diyan. Ha? Nga kanang Sabado iyan na sa mga Hudyo. Dili na sa kang Kristo. Sa binanhaw na nga mupuyo aning kalibutan. Unang pag-ingon bitaw sa Ginoo nga ulahan o wala ng tao nga makaambit. Ang ambitan kani biyang kamatuoran. Kamu ani matawag diya mo nakaambit. Ay nakahibalo mo sa una-una sa Ginoo nga kaning adlaw hulay Domingo. Nauna ka sa Ginoo ha. Ang ikapito Domingo, wa pa biya na nagama sa panahon ni Kristo Jesus. Ang mga apostoles, sabi ang nagama na, walay pare, santo papang nakabuhat na. Ay nauna na niya. Dihatak ka na sa Ginoo 2019 dito sa amin. Unang tamo, matawag mo nga mga sinapsa ikan sa bato. Ito na. Mga sinapsa mo ba? Kung ato lang una-unaon, hindi mo kong sinapsa. Muna, no? So, sa ito pila ang espiritu? Duha ka bahin. Matarong o dautan. Ito sulat ni matarong. Asa di padala ang dautan? Kain. Wali kain. Ang matarong, asa di padala? Tangsi. Unya, kung sa hinungdan, anong pagitaon ang pagtuo? Yes, kaya ang mga daotang espiritu, ang rule anak, dili ito. Una ito. Sabi na pagsugod, pag open mo sa Bible, dito niya galing ng Diyos. Makakaon ka sa tanang bunga sa kahoy na nasa tanaman. Kapag tanang bunga sa kahoy na nag-ila sa maayong sa dati, dili ka makaon. Ay sa adlaw makaon ka, kamatay ka. Likaon wala. Kaon. O yung sa isugo, dili ka makaon. Likaon wala. Kaon. O yan, mituo wala. Wala. Maunay dakutan ng espiritu. Dili ito. Ay mo kasukugi mo doon. Ay daw itong espiritu na. Dito nila. Ila kung pasangin lang. Dapat ko na ito ng pasangin. Pasangin ko pa na. Naman na sila o. Oh? Naman na. Sa kalayo lang kibuloy. Isa may gibuhatan na kung nila niya o ipadalag ko alias Marto. Ngayon, gilaptan dito sa Marto. Sama sa planong kibuloy. Asa pa nila? Mga kamu, dapat kamu, baik laki. Kamu mo manubak. Eron, kusang tadi yung kalibutan. Kailangan na sila. Oh, may nga, ay, underage mo na. O, underage. Na may ginikanan. Underage po itong ginikanan. Yan papa mama, underage po ito. Sila may ipag-desisyon, hindi man siya. Sila may ipag-desisyon, hindi man ako. Unsay tulubago na ko nila. What yan mo? Una kung ila kung tuyuan, so matayo na nila. Kung ila tuyuan. Kung mayroon sila na, bawal na yung pagpangasawa sa daghan, asa man sa konstitusyon sa gobyerno. Asa may konstitusyon? Palitawan niya ng konstitusyon. Na ba? Wala. Kung sa may nasa konstitusyon, ang pagpangabit, bawal. Unay adultery nga kaso, ang pagpangabit, bawal. O yan ka ng mga congressman, senador, gobernador,
Wa ka nay kabit mo ka mo. Ha? Mga congressman, gobernador, senador, wa ka nay mga kabit. Ako di ko buto. Ngano man? Ultimong driver ug habal-habal na gali kabit. Ultimong mga construction worker ng DP. Tama nila yung mga kabit sila pa ng mga portaan may mga kabit. Sumaw na ilhan na ang ilang gobyerno. Buta lang ilang gobyerno. Bias ug kautan na gobyerno. Pero mingon sila nga ako, isa may akong kabit nilang tulo. Para kahukman nga mananapaw ko. Kamo, nakasabot ko ako sa word na panapaw? Kinsay makasabot? O kinsay nakasabot? E kung pa-explain. Anong panapaw? Kinsay mo kasabot ang panapaw? Agoy. Ito'y magtulang tag ginamos. Huwag po na mo kasabot. Kanagaling panapaw, dili asawa. Munay pulong panapaw. Pananglit ka ron, na kay asawa dili. Tuwa kay kitag-taguan babae dito, munay panapaw. Kanya sila, isa may kitag-taguan na nila. Isa may kapitihan nila. Wala. Dilantad lang ito sa publiko. Kasi mga asawa. Dili na sila mga asawa sa unod. Na tinuyo. Nagiadto na kustukaran silang balay. Kung dili sumala sa mga damo. Kay ang saad sa Diyos diri, ang nangamatay ng mga anak gipabalik ngadto sa ilang mga inahan pinagis pagkabanhaw. Kaning mga anak dili ni mga anak ninyo. Usa kanang mga inahan dili na mga inahan ninyo. Kinsa ning mga inahan? Mao kaning o kanang mga anak mao kanang mga anak nga gipakatao sa Dios dito ni Abraham kung ang mga inahan mao ang mga asawa niya. Kana kung nakasabot mo. Wa man mo kasabot 100%. Ano kasabot? Munang luya mo manubang. Nga po ilang dala-dalaon dito, mahitikan sila. Naman na sila yung, ilahan mo na ismagol. Sila, asa may kipinuangan nila. Ila kung i-compare kung dinautang trabaho. Sila man ang mga dautan, di man ako. Dautan pa lang isikop na ulit. Wala man kay atong mag-isupay pinagis damgo. Di pa desisyon mo lang ginikanan. Hantod karon dalaga man na. Muna nga akong tuyo nga kamutanan kung yawat na lang at tinuod nga mahimo mong mga anak sa Diyos. Kamutanan, magtuon. Mahimo mong sinaksak nga bato. Kay ang bato gudi si Kristo di mga Kristo mo. Kung kanang bato Dios, mga Dios mo tanan baik laki. Mo kanina si Jesus nakasulti nga, mga Diyos kamo. Kay siya na may nakasabot na kanang mga Israelitas, mga sinapsap ka na gikan sa bato nga mao si Kristo. Unya kay ingon ang Dios, kumanaw ka mo kang Abraham. Si Abraham ba itong bato? Kay sila nitong kaliwatan ni Jacob nga dagitan ni Abraham. Di si Abraham itong principal na bato. Ay kana si Isaac, sinapsap naman. Si Jacob, sinapsap naman. Mao nga ang principal si Abraham. Manang mumubuha sa kalibutan na mahal si Abraham. Nani mo na tinuod na husay. Si Kipuloy, nanong nakasala? Kaya ang isuon ni Kipuloy nga una si Jesus.
ulitaw. Ngano ulitaw si Jesus? Una, ang iyahang role, ingon, kapituan ko sa ayon nga, tapos sa kanuman o mga kasimana, sa ang Mesiyas pagkapatyon o siya walay isang unsa. Unang role, Daniel 9:26. Di ba mo katubag? Kanang paingon nga, og siya walay bisan unsa, walay pamilya, walay anak, walay asawa, walay yuta, walay balay. Munang matod postaw ay siya. Sa mo sunod ko nimo Ginoo, ingon siya, sunod ka nako. Ang langgam ay salat, ang mino ay lungit, maluglukan. Pwede mo kasabot na. Apan ang anak sa tao walay aram kapauraray sa doktor. O kasi balay. Mas may pa ng langgam kaya na may salat. Mas may pagmilo kaya na ilungag ng kaluklukan pero siya walay balay. Kakapuyan. Kung wala siya ay pamilya, kay matod sa ron, siya walay bisang punsa. Sayang kayo ni kalama nga di ninyo tulan. Ang akong gihimo ni paningkamot kay ang saad kay ingon sa ulahin mga adlaw sa ibubo ko ang akong espiritu. Anong espiritu gani? Tubig na kaalam. Una nga naningkamot ko tuon ninyo tudlo. Makamaw na untang mo managam. Karon di igor ang silong-silong. Ang tanong si kabaan po ka. Kabaan. Magbalik ninyo na. Kaaway ko na sila. Drama ko na eh. Imong paliwanag, siling ko. May balo ko sa paliwanag nga ligon. Buyang nga paliwanag. Katong paliwanag yun nga pagtik. Pero asa pa na mahitabo. Ano sa man maabot ng paliwanag ng pagtik? Kung nakasabot. Kaya ang baba, musultin, sumala sa nasaktan. Pero wag masabot, buyang ay nasastorya. Kalinang Rumi, yahang mga paliwanag ko, tanawan ninyo, di nagtik kayo. Saktor magina niya ko, ano sutuhon ng mga tao? Ay, bukang ako na eh. Kasama nung kakita ang aktor na inigsumbat ang sumbagos yung kontra di Kubalos. Kita ang aktor na? Huwag yung labi ng pelikula ha. Kaya ko ganahan o ganang aktor sa ending mamatay, parang Rudy Fernandez. Wal-wal ang pelikula ha. Gikas pagsukod nila og daog, pag-abot sa ending, patyo pa. May itong aktor na o mahimo ni yun hitapan sa iyang kontra. Unang sa pelikula sa sinunggagay, maayo gani manumpag ng kontrabida, kanang bida na labaw yun. Pero kanang makakita tag salida nga ang aktor si Kamo mo, ibalhin na ko ng Netflix. Bullshit pelikula ha. Maapil ka kaguol. Maapil ka ka-emosyon. Eh siyempre, kitang viewers, nilaban mo sa aktor, kaya gidaog-daog na to. Kunya, gaya pa hinong kulata. Isang, kasi matibak yung manulogay mo din na ako nag-uul na ka. Yan na, muna nga, ayun, jump ka. Street po, apir ka, butang i-cross para at tusuhan patay din pa doon. Susukan ko palagi magkaswakan kay ang kaalambot, tuburan man tuburan, ano maninyo ginaanak. May pagitaan din sa Ginoo, asa ning espiritu ha? Pray kayo. Nana.
Hindi. Manon ko ni kelas 4 ah. Just 50 anak ko ni. No? O na. Tos, pastilan. Ano, ang sampol sa espiritu? Wala pa kay, wala pa kagam ang tao, espiritu naman ka? Nga, espiritu na, naghan kayong espiritu. Mga animito. Hindi, pinaghana ka. Yang di pagkatao kaning espiritu ha, dito ni Abraham na nangamatay ay nakapsad sa himaya. Kasabot mo ko sa himaya? Kaluoy ba? Nawadaan ba kaluoy ang Ginoo tungod sa ilang pagkamasupilon? Wala yun nga, sila nangamatay, nakasala, kay nawadaan sa himaya, nakapsad sa himaya. Nawadaan kaluoy ang Ginoo nila. Mao nga nangamatay. Niingon na yan ang kasulatan, ibalik sila sa ilang mga inahan. Pinaagi na sa pagkabanhaw. Di mo kuha ng mga inahan. Nana. Di kuha na sila. Muna diha. Muna itinong na. Abot lang, kasapot mo. Sabot mo wala. Sabot mo gamay. Kasi sunod sa madog, puno po gamay. Madugay gamay, matiririn pa. Gamay. Kasi matiririn. Sige lang gamay. Oh. No? Saan man eh? Saan naman ta? Ano ni ikapito? Adlaw sa pista sa tinapay nila ikadurang ang ikapahunay. Pero gihilom sa Ginoo, kasing-kasing lang yan Ginoo. Sulong sa halos 2,000 years. Ay di naman ani ang mga anak na niya.